In nomine Patri et Filii et Spiritui Sancti. Amen. Ave Maria, gratia Patris tecum, benedicta tu mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. O Mary, conceived without sin, pray for us who have recourse to Thee, and for all who do not have recourse to the special missions and all those recommended to Thee. Amen. Eternal rest unto them, O Lord, and let your perpetual light shine upon them. May they rest in peace. Amen. In nomine Patri et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Santa Iglesia Katolika, Mayong gabi mga higalag mga igsuon na sa kita kinin yung ato nga programa sa TV Puli.Argumento nga gipanguluhan o gipangunahan sa lay Catholic Apology International Sir Diocesano. Banin ko ninyo sa kadali lang nga panahon naron panagisgot sa mga butang nga may kalamigitan sa itong pagtuong Katolika. Live kita karon sa atong Facebook page RJ Hululan Sunday Second TV Puli.Argumento page, and yon sa wala pa nakapag-follow sa itong mga pages, i-follow itong mga pages RJ Hululan Sunday Second TV Puli.Argumento page, Kuya Apology page, and RJ's Vlog 2022 ug pwede sa bumagsen din na Facebook stars. Usa tang mga channels sa wala pa nakapag-subscribe, subscribe din yung atong mga channels. Dalay Catholic Apology Official, RJ Sunday Second TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. Ug pwede sa bumagsen din ha og super sticker, super chat sa super thanks. Yun, nagpasalamat una ko sa mga Katoliko nga kanunay nagatabang, nagasuporta sa atong programa. Pinagid na Sir Ronald Escaliar and family, Sir Romeo Enodio and family, Sir Robert Avila and family, Sir Michael Roger Uy and family, Sir Rene Keblat and family, Sir Dino Sibilias and family, Sir Eman Papas and family, Sir Topig Limit and family, Ma'am Berden Lepel and family, Sir Jeff Atienza and the family, Sir Ma'am Sheng Hernan and family, Sir Jubilacia and family, Sir Vesiliaca and family, Sir Rizal Limen and family, Sir Edmondo Esteban and family. Ug sa tanan nga nagatabang nagasuporta pagka wala nagapalit sila mga pangalan, daghang king salamat tungod sa tabang, tungod sa suporta kini atong program. Ano yung gyapon din sa social media, ug until now nagkinalang gyapon kita sa tabang suporta kay lagi wala mi mahimo din ang mga sir ug mga ma'am. Kung wala ang inyong tabang niyo sa gusto mo tabang, sa gusto mo suporta, pwede ninyong ipadala ang inyong tabang suporta pinag sa mga account numbers kana ko na sa mga screens. Kana nagadagan nga information ug pwede sa bumag-send og message atong page kung via remittance sa inyong pagpadala. Daghan kayong salamat in advance. Sir CJ Ramoso, yes sir, good evening. Sir Ram Recosido, yes sir, good evening nimo. Sir MJ Manpinsahan, yes sir, good evening. Sir J, bro, J Carlo Bardinas, bro, maing gabi nimo bro. Og sa imuhang tibuok ka pamilya. And yun, urag dibisim ko ta karon nga time. Munang wala kay ta nakahimo og tawag ini mga videos, and also wala ta naka-live. Daya yun, bisa ta sa tuang gitawag og ginagmay nga panginabuhian mga sir og gitawag og mga mga. And yun, karon ang atong topic, pagbati ba ang basihan sa kamaturan? Kaya naamang goy kuan, nakita nga tawag ining video. Inya mo na tong reaksyon ng karon mga sir ug mga ma'am. And yun, and at the same time ang second topic nato is about the crisis sa atong simbahang Katolika. Kay para at least kita mga Katoliko makabaluta kung unsa ang kanabitaw nga nahitabo sulod sa atong simbahan Katolika ug sa man nangitabo man karon, grabe ang gi-establish bitaw nga kalibog sa mga magtutuong Katoliko concerning sa atong teachings, and also concerning sa stand sa atong simbahan Katoliko. Nga naman kay daghang kayong gitawag og mga nagsutana na gitawag og maiter unya pagkahuman ang baruganan, dili baruganan Katoliko, dili baruganan nga tawag ining pagtuong na dawat nato, gikan pa sa gitawag og mga apostol. So mo lang ato ang kinahanglan na karuhon mga sir og mga ma'am. Sir Greg Jim, may gabi mo sir og sa imong tibok pamilya. Mr. Alfredo Pakiting, Mr. Labatiba. May gabi po diyan nimo. Sir Raymond Montong, sir, good evening. Mga yugod may advice kay akong pamilya is niyakap kami sa TLM pero tungod sa nahitabo tungod sa Vatican nga nag-excommunicate sa PX daghan mga nang bash amuha samot ang mga parente. Actually dili man ko maproblema anang bashing Sir Raymond Montong. Ano man kay kanang mga tao nga nag-bash nato dili man na makatabang sa kalawasan.
Anang mga tao nga nang bash nato nga ning huputa sa gitawag og kamatuoran dili man na makatabang sa kaluwasan. Mumurabag tawag ining sinuwa ba? Sinuwa og kadtong mga tao nga naa sa gitawag og palibot niya. Di ba tanawa tong nahitabo? Grabing saway nila kang grabing saway nila kang nuwa. Murag buang kay naghimog arka tunga-tungas lasang, di ba? O pero ang nahitabo sa diyang nahitabo ang lunop. O kung nahitabo nga ni embrace si Nuwa atong ilang mga saway ug ilahang gitawag og bashing, so mahitabo dito napis Nuwa. Pero wa man gyud nagpadala nga naman kay kabalo man si Nuwa sa gitawag og pagtuo. Nagitugyan nga ngadto kaniya sa Ginoong Dios. Same po na sa karon ako ba mo gyud problema ng bashing. Bisan pa og tawag ining mo unsubscribe or mo unfollow sa tuang gitawag og page, no problem. Nga naman kay wa man ko nagsalig aning maong kung sa kuan pa kamatuoran mo ko nagsalig kung kinsay mag follow o kinsay gitawag mag-subscribe. Ang kamatuoran nagamater na sa gitudlo sa Iglesia Katolika for not less than 1,900 years. So kung unsa tong pagtuo sa imbang Katoliko mo to akong embrace, kinsa to naghupot niya na mo to akong embrace. At the same time, ito magyud ko nga kung sa kuan pa ba injustice and invalid ang discrimination. Sir Romeo Badianto, sir, good evening mo from Barangay Cacao, Hilongos, Leyte. Yes, sir, good evening. Sir Ray Tabino, yes, sir, good evening. Sir Jane Polisalao, yes, sir, good evening. Aya, gigain basig dili kaayo kumutan ang katanaw karon kay na ako. Na, no problem, Sir Jane. Pwede na po ka maka-review. Sir Erwin Babatuan, yes sir, good evening. Nang dili mo suko si Bacalaris nimo, hadlok siya nimo Sir RJ magdebate actually anong naman sila kusog kay mga banggiita gud na sila. Grabe gud nila panghambog nga tawag ini na sa edad ko nga experience concerning sa gitawag og debate pero ang problema sila nang hagit di pud sila mo kuan. Dili sila mo tawag ining mo embrace gitawag og kining kung sa kuan pa ba, dili sila mo embrace kagalingon nilang challenge. Sir Terence Sergioveros, good evening Sir RJ, paki-explain daw atong excommunicated nga nahitabo sir. Atong excommunication nangod nga nahitabo, na-excommunicate sa dili tungod kay irehi sila. Na-excommunicate ang SSPX katong mga obispo kay wala man gyud decree nga gipagawas ang tawag ining Vatican nga apil ang mga pari o apil ang tawag ining mga layman. At the same time, nota man to, wala man to, kung sukan pa ba, wala to canonical tawag ining effect ba kung aga. Katong sa unom ka gitawag obispo na ato. Ano man kinamagod sila violation nga gihimo. Pero ang problema lang kay sa dihang gi-violate nila or wala ni or gi-defy nila ang instruction sa Papa nga not to consecrate another bishops. Yang nahitabo na consecrate man sila. Based sa gitawag canon law, dawag ining ang sanction niya excommunication. Pero naa may exemption. Nga dili ka makadawat sa maong gitawag og silot kanang latest sentence or automatic excommunication. Kung gihimo nimo ang violation number 1, syempre tawag ining by grave fear and at the same time grave necessity. Pero di gihapon sila makatawag ini makaligtas or makaluwas sa gitawag og violation. Di gihapon sila maluwas. Nagyapon sila tawag ini silot pero dili excommunication kung dili suspension. So karon gipakanaog ang excommunication tungod kay wa do kuno sa limituman sa mando sa Santo Padre. Pero ang problema sumala sa canon law ang mupatuman sa gitawag og silot ang Santo Padre. Ang Holy See pero dili man Holy See ang naghatag og decree. Ang Second Congregation of Doctrine of Faith man. So mo na hinungdan nga tawag ining questionable kung bagay. And ato ang gilauman nga mag-file og tawag ining appeal ang SSPX nga mga bishops dito sa Roman Rota para mapaminaw sila ba kung baga. At the same time mahatagan og eksakto nga tawag in trial. Pero ang problema kung ang mahitabuan na mapariha abdong nahitabo ang Archbishop Lefebvre nga debaton, so another injustice na pud na. So ingon ana siya. So sa ko ang gitawag og tan-aw makita nato nga sa ko observation na di man to mahitabo, wala man to itawag ining effect kung baga. Nga naman kay injustice na gani no. And at the same time kung sa kuan pa ba grave necessity ang ilahang gi-invoke. Masayop man sila sa interpretation o sa dili tungkol kay gi-invoke nila na buti pasabot dili sila may mong subject sa excommunication. Dili kanang automatic excommunication.
So man ang diha gihapon ko nga naman kay ang atong kita daw ang matuod man nga pagtuo na dagadaghan din na nga full communion kuno pero mga iris dagko. Sir Roger Casinas from Tomas Opus Leyte, sir, good evening. Yun noy, may nabilyo na yung gibini mo sa Tibok Villavista family. Salamat kayo bro, nag-ingon gyapon sa San Pablo. Kabata hopin ninyo ang mga tradisyon nga magitudlo kini pinag-usa. Ulong og usa kita gusto. Tama man na nga ang living tradition kining hierarkiya sa atong simbahan Katolika. Pero atong hinumduman nga ang nagupot sa hierarkiya dili man sila mga perfect. Mga sayop pa na sila. Nakadaghang kita mga puntos karon nga panahon ilabi na sa panahon ni Pope Francis daghan kayo ilabi na karon na panahon daghan king masipyat. Sir Isidro Sagano, sir, good evening. Sir Ray Ramos ang sabadista nagapil-apil sa isyu magkakabalo. Hasta lang na nila para tawag ining kuan normal lang nila nga musakay sila ana nga isyu kay para kay makitaan man nila nga mag-enkwentro ang Katoliko versus Katoliko. So kinsa man lang ang kinaiya sayawa na nga kinaiya. Sir Lloyd Trevilla, Brad unsay ng SSPX. Kanang SSPX, Sir Lloyd, usa na ka congregation sa mga kaparian Katoliko na gitukod ni Archbishop Marcelo Feb ni adtong November 1, 1970. Kanya ang iyang purpose nga yung anong iyan nang gitukod kay to preserve the traditional teachings and the traditional rites of the Catholic Church. And siyempre karon nga panahon daghan naman kay mga tawag ini mga liberal sa mga iris di mas gusto ng traditional faith. Sila gustuhan na kay para nila ang pagtuo bago-bago depende sa panahon. Kanya dili man pwede kay ang simbahan Katolika traditional man. So mo na nga para aron mapatay ang gitaog tradisyon mo nang kita lang patyon nila ng grupo nga kay mo man makit-an karon na may ubang nga mga makita nato nga mga Latin masses. Pero ang sumpay gihapon na mawala gihapon kay pagbawa ng SSPX ay wala di daw kitag traditional nga misa sa simbahan Katolika. Sir Lloyd Trevilla, Sir Ma'am Mary Ann Redito, yes ma'am, good evening from Tagbibi, Hindang Leyte. Sir, unsay action sa SSPX priest after the excommunication na gibuhat nila? Kiasahan na to nga mag-file sila og appeal sa Roman Rota, Sir MJ. Mag-file sila ng appeal. Unya kanang kung mag-file sila ng appeal, timaan na nga dili sila excommunicated. Dili sila schismatic. Sama sa tawag ining gi-akusar dito nila. Kay kung schismatic ka wala kay pakialam mo. Tanawan namang Eastern churches, di ba? Kung wala sila pakialam sa kwan sa tawag ining excommunication niya tong simbahan sila. Nga naman kay schismatic yun na sila. Sir Vemar Pagulungan niya, sir, good evening. Sir Manny Diluaw, yes sir, good evening. Sir Jules Aguilar, yes sir, good evening. Sir Daniel Lunga, yes sir, good evening nimo. Og sa imong tibok pamilya. Hinahinay na ba nga tinuod bro ang giingon sa itong mahal na birhen? Ay oo, actually kanang giingon nga Rome lost the faith and became the seat of Antichrist. Nagsukod na oy. Gikan pa itong after sa Second Vatican Council. Sir MJ, Sir Alan Pulvera, yes sir, good evening. Sir, kami mga bagong bago pas pagtuo labi na about aning mga ingon aning isgutanan. Sir, maminaw lang siguro nami sir between sa ko nang sa ko yung tuohi. Pasang istorya ko asak ba yung tuohi in terms of tradition and also the Society of Saint Pius X. Ayaw sa ko ninyo tuohi. Kung sa kan pa i-counter na ninyo. I-challenge na mo nga susihon pa yun ang pagtuo. Ang tiglumon pa yun ang pagtuo ba? Kaya sa karon magud nga panahon lahi magud nga level nga iskutanan tawag ini sa kikining atong program lahi magud na siya nga level. Sir Ray Razon, yes sir, good evening. Sir Joe Villas, yes sir, good evening. Sir Tata Maghinay from Zamboanga City, sir, good evening. Sir Godong Hernani, yes sir, good evening. Sir Will Alaan, yes sir, good evening. Sir Carl Coas, yes sir, good evening. Kini man good nga before ko mag-adto sa tuang topic ha. Kini man good nga iskutanan magud mga sir. Musukan pa ba nagsugod ni siya anang ilahang full implementation to destroy the Catholic Church. Nagsugod siya sa Second Vatican Council. Diya siya nagsugod. Napa may mga nabilin din nga ni fight gyud sa traditional teachings katong Quietus or Chitos Internationalis Patrum. Sila ang tawag ining nag-defend sa traditional faith. Pero majority man sa mga obispo, mga tawag ining kualman, mga liberals and modernists man, pupildi sila. So man nga ilahang tawag ining gisandig ang kinabuhi sa simbahang Katolika katong mga traditionalist bishops.
ilang gisandig ang tawag ini nga kinabuhi simbang Katolika sa kamot sa Santo Papa. So niabot ang panahon nga even the Holy Father mo inisakay naman sa tawag ni left wing kung baga. So manang kinahanglan gyud nga nasukan pa ba sa emerhency nga pagi kinahanglan nga mag-establish nga tawag ini nga community nga diin mo preserve sa traditional faith. Kaya ang simbahang Katolika manggod na magud tay gitawag og teaching church. Sa usa ka simbahan, i-classify na siya sa teaching church o receiving church. Kung mabuang ng teaching church, kung naay gitawag og masudlan og kanang di maon ang teaching church, ma-preserve ang faith sa receiving church or believing church. O tanawat mo sa panahon na si Athanasius. Di ba? O sa manahitabo sa panahon na si Athanasius, majority of the bishops, even the Pope, di kalihok na naman tungkol kay majority of the bishops and the Catholic faithful at the time, mga Arians. Pero question, kumo ba kay nadala ang Papa? Kumo ba kay majority ang mga bishops na tinuod na sila? No, sir, no, ma'am. Hindi na tinuod. Nga naman, kina-preserve ang Catholic faith sa grupo nila Saint Athanasius. Minority sila, ha? Mga tatawagin yung minority sila. Wala na yung si Athanasius, ilaha ang mga building at ang faith. O, dalawa, kapila nila gi-communicate si Athanasius, kapila nila gikulata si Athanasius, pero tawag in kumusta man? Oh, nahimong doktor simbahang Katolika. Nahimong banggiitang santos defensor sa pagka-Diyos na Ginoong Jesucristo. Kinsa pa ni Sir MJ, pabilin gapon ko Constitutional Master, okay lang valid ang ilaha. Why way sa okay lang valid? Actually, sa mata sa mga modernist valid, pero sa mata sa tawag ini questionable questionably, pwede sa question nga naman kay ang gingo to reserve tawagin to the apostolic see. Yung pagkahuman ang nag-issue of decree dili apostolic see. Mingo man sila nga kung man to by virtue of the authority of the Pope manang ni-issue ang tawag ining mga kardinal. Dapat giklaro dito na by virtue of the authority of the Holy Father kay para sigurado gi-invoke ang authority sa Papa. O tanawa tong pagtanggal sa excommunication sa upat ka obispo ni Abtong 2009, di ba? Na-invocation na tawag ining by virtue of the power of the Holy Father Benedict XVI, I hereby left the excommunication of the 4 bishops. Naman, nagkaroon wala. O but pasabot questionably. Respondo, Ranking Rising, sir, good evening. Bro J. Carlos, sa una wala ko kasabot anong punto ni Bro RJ. Pero sa diyan nakasaway ko magkumpisal og pare gingnan lang ko kalibang daw po kwato. Mo ba bro? Actually, Bro J. Carlo, kana siya ikanang kung sa kuan pa ba taas kina sa gisgutanan kay kung sa kuan pa ang kalaban ng sa simbahang Katolika sa kuan ginabalik-balik always dili man gud sila makaharong sa simbahang Katolika face to face dili sila makaharong sa simbahang Katolika o di nila mapildi ang simbahang Katolika gamay man siya pero di siya mawa wala nga musukan pa ba nga musukan pa taas-taas pagyud bro nga rosaryo aron mas mahigugma pa nato ang mahal nga birin, mahigugma pa nato si Kristo at the same time makailat na kang Kristo o sa iyang simbahan. Sige na ko research bro, pasalamat kayo ko nga gi-guide ko sa Ginoo nga naminaw sa imo 3 years dako sige paminaw sa imong mga baruganan bro. Salamat sa Ginoo. Viva Cristo Rey. Viva Iglesia Katolika. Sir Raymond Buntong, Sir Rosendo Manunggong. Yes sir, good evening. Yeah, pwede ko nimong ikuan. Wala ko kabalo, wala di ako kuan na kang Paul Alima sir. Wala ko copy sa iya. Sir Arnold Pibinto, sir, good evening. Sir Edmundo, yes sir, good evening. Thank you sa solution tabang ka na sa program. If asa ka dito pud me, mas mituon minimo compare. Lagi. Pero sir, mas pinakamaayo ito magtuon gyud sakto kay kung sa kuan pa, kung sa kan ba siniguro ba kumbaga. Siniguro, pero ako makaingon jud ko nga wala gyud ko na si Piat. Ngano man kay namo kay dokument ng gigunitan. Kaya ako magipangsulti na ano gyud klaro mo sa lag-up di man na mao ang interpretation nimo kasi pagka mas labaw pagka sa gitawag og Santo Papa kasi pagtuodan ninyo Santo Papa. Perfect. Kasi pagtuon yung Santo Papa pag mo interpret og balaod di na siya masayo. Tinuod bitaw nga wala siya tawag ining kuan, wala siya judge. Wala si bisan kinsa nga makahukom diya pero dili na siya basis nga makaingon ta nga ang Pope perfect
Mahimo lang siyang perfect kung mutudlo siya concerning faith and morals. Oh, so mao na nga daghang mga butang karon nga panahon labi na karon na pinigawas na pud karon nga tawag ini nga gipublish sa La Observatorio Romano kanang newspaper Santo Papa nga pero wala pa ako kabasa sa full kuan ha pero nikatag na sa traditions community na nisulti daw ang Papa nga there is no original sin and also there is no original sin wala po day tawag ini nga nahitabo nga nayawa diha sa Genesis chapter 3 o nga supak mga sa traditional interpretations interpretations ng mga Katolika concerning anang the fall of man. Kasi sayo po sa kung termino gigamit pero muna ning gawas karon sa La Observatorio Romano. So ang question na karon so host ang Papa na. So kung tawag ining dili host ang Papa sa usa ka butang ang yang kabagihapon tang sunod bisag di sa husto. Kasi may giingon ni San Roberto Villarmino. Ano niya? Sa may giingon niya ako ang tawag ining basahon mga sir. Therefore, just nani sa tawag ining controversies of the Christian faith or De Romano Pontifice. Gisulat ni Saint Robert Bellarmine. Therefore, just as it is permitted to resist a pontiff attacking the body, so it is permitted to resist anyone attacking souls or upsetting the republic, or much more if he is trying to destroy the church. It is permitted, I say, to resist him by not doing what he commands or by hindering the accomplishment of his will. Dimangga, so malapas mga banggit ng santos, napi katungod nga mubalibat, napi katungod nga di mo dawat. Napi katungod nga dili mo sunod, or napi katungod nga mo resist. Sumala na sa mga santos, sa dili na ako. Wala nga mo, nang gisunod ako nga baruganan. Sir Carlos Salomon, yes sir, good evening. Lain sa ato, wala lagi mo full videos debate. Well, actually sir, 4 hours sir, patimbog ata. O niya, gi-transfer na ko sa ko ang tawag ining cellphone, ang katong sa video, yun, katong actual nga video, di ma-transfer tungod sa kadako, di abot ng 64 gig. So, amo agi siyang tawag ining putol-putulon. Muna nga putol-putol ang amo ang tawag ining upload ni Sir Carlos Salomon. Sir Bel na ako igsuon nga pare sa Nuevo Sordo apan sa akong na-experience sa TLM makaingon jud ko nalayo na jud ang Nuevo Sordo actually kuan mo gud sa sir kanang usakuan pa ba dili magud siya handed down wa mo siya gidawat giinbento man gud siya sa 1970s. Sir Erwin Babatuan from Cordoba, Cebu. Yes sir, good evening. Ikang top 1 Catholic faith defender. Ay, sa Ginoong tanan sir. Iya sa Ginoong tanan. Bro J. Carlo, sige niya. May mga paritapulan mo pa kumpisa, balibaran ka, pero blessing sa motor update. Ikan man suit yan na bro, dili na ako bro. Bro, actually, kuan magud na kanang sa kanang magud nga panahon nawala na ang sense of vocation bro J. Carlo. Nawala na ang sense of vocation. Ang naakaron a sense of profession. Sense of professional tanawa karon di ba tama man imong gingon pag blessing gani mag-ilugay magsumbagay pa nya napagitawag ining panahon nga magrally pa so sa naman tao ni atimanan yung makalag sa mga Katoliko rally niya pagkauman siyempre makadaot pa sa gitog pagtuo kay nahulog nga partisan siya ana ba dili ko ta parehag barugalan in terms of politics niya pagkauman magsutaan na ka mag-apil-apil ka diha. Di ba? So kung ano ko ingon nga musukuan pa ba unasan ka lang kay ang atuang tumuog tinguha ining kalibutan na mao man ang langit nya kung dili mo liok ang atong makaparian pagpangluwas sa gitawag og mga kalag asa ta pa ingon di ba? Sir MJ, kung asa Sir RJ mo lagi. Sir Juanito Bieres, sir, good evening. Tariat, kiraho na po kasi awa Sir MJ. Ma'am Maria Pilenio, yes ma'am, good evening ma'am. Sir Raymond Buntong, bro, base sa akong nabasa ng mga documentary na yung mga suluso sa Papa ng mga exorcists. Actually, sa karon ng nga panahon sir, di man gud asa ko dili na nabag-o sa ko amang mga butanga. Di na nabag-o kay kung sa kuan pa maglisod po iyo ang Santo Papa. Maglisod og kanang liyo ang Santo Papa kay kabalo siya nga gipalibutan siya sa mga kalaban.
Ang kalaban, wala kinaas gawas, naasulod. Pati naghana na. O tanawan ng ilang ipang suksok nga. Kung sukuan pa ba, kanang dawat kay namo, bisan kinsa kay kining maong simbahan, dili man exclusive, inclusive man kini. O LGBT, mga pari, napay mga pari nga, espag director sa LGBTQ community, sus Ginoo ko pragaba. Nya hambog pa kayo. Wala discriminate. Pero kapag tawag ila nagupot sa tradisyon sa pagtumoto ilang discriminate. Yung kasuway ko pare, pwede ra daw ka makomunyon masking wala ka kung pisal kay nihangyo ko mga pisal una. Bago magsugod misa kay nagpamisa mis lubong sa akong inahan. Amo ba Sir Jeff? Pero actually sa extreme cases, pwede good siya Sir Jeff. Sa extreme cases. Kung tawag ining kung sakuan pa ba nga mo na lay katapusang misa nya pagkauman ang pari padulong na sa misa nya pagkauman ikaw gusto ka mong pisal, so according to St. Thomas Aquinas tungod sa imong intention kung ana nga panahon na mamatay ta granted ang tawag ng ato ang tingwa tungod sa tingwa, pero after the event nga naluwas ka anang panahon na o nya naay pari nga maduulan kinahanglan gyud mong pisal. Kinahanglan magyud ang action nga muduol gyud ka. Kung bingon nga himuong regular nga pwede naman na makuan, pwede naman ka mga lawat bisag wa ka na magpisal, di pud na mao. Nga naman kay sumala pang San Pablo nga apil sa depositum fidei nato. Sumala pa na St. Paul nga pag mudawat ka, mukaon ka sa lawas ni Kristo sa paagi nga dili takos, nakasala ka batok sa lawas ug sa dugo sa Ginoo liman ka na. Nya dili tiaw ng sala oy. Dili tiaw ng sala. Ang sala, pag ang tao magkasala, gusto ko pa ba, ang ngayon tayo impyerno. Sir Kings W, sir, good evening. Sir Alvin Webo, yes, sir, good evening. Sir Jeric Kapay, sir, good evening. Sir Edgar Montibon, yes, sir, good evening. From Lapu-Lapu City. Mr. FRC, Liberabit Boss, tinuod na bro kay Dennis sa CDO. Ako kauban gusto mong opisal pero gibalibaran kay giun na ang blessing sa sakyanan. Actually, obligasyon mo ganun nila, sir. Obligasyon na sa itong mga pari. Obligasyon, even kining pagpanalipod sa pagtuong Katoliko, primary obligation ni sa ato ang mga parish priest. Mabito ang PCP2 222. Okay, ato ang tawag ining basahon mga sir ha. Mo man ni paborito kay ginakot sa mga CFDs. Pero dili ni referring sa kuan, dili ni referring sa tawag ining group, kung dili referring ni sa tawag ining apostolate kumbaga. Niya, basahon ako ha. Okay, basahon na to mga sir. 222 PCP2 Canon 222. Okay, ato ang basahon mga sir before ko magpadayon pagbasa. 222. Okay, sa may giingon din ni sa gitawag og Second Plenary Councils of the Philippines. So sa giingon din ni, faced with these realities, there is need of widespread catechesis and apologetics. Again, there is need of widespread catechesis and apologetics. Ang problema, daghang mga pari nga wa ni gitubag. Wala ni gihimo. Una ang mga pari nga naghimo ini out of 100 duha tulura. Diba? Faced with these realities, there is need of widespread catechesis and apologetics. We need not to apologize. We need not apologize for apologetic catechesis. Since its birth, Christianity has been subject to attacks from which it has had to defend itself. Jesus had to answer objections to his teachings, and the Gospels testified. As the Gospel testified, St. Paul had to answer early Christian errors and charge his disciples to protect the faithful from them while keeping pure the deposit of faith. Apologetics has always been part of the pastoral and theological tradition of the church. Karon mga panahon na daghang mga pare nga allergy aning apologetics. Pasaman ng apologetics from the word apologia. Buti pasabot, it is an explanation in a way of defense. Explanation of the Catholic faith or the Christian faith in a way of defense. So karon, apologetics has always been part of the pastoral and theological tradition of the church. We must today be willing and able to defend our teachings in public fora. We need to equip the faithful so that they can defend their faith. O, tanawa tong 2006.
gideklara ni Papa Benito XVI ang Year of Faith. O niya pagkauman kinahanglan mo balik ta sa basic. Mubalik ta sa catechism. Mubalik ta sa gitawag og kining credo. I-explain ang Catholic faith. O sa may gihimo pag-abot sa ground, pag-abot sa mga parokya, mo ba din hitabo? Instead of apologetics ang itudlo, ang gitudlo pastoral. Kinabuhi sa tao, tama man na. Di man ta musupak ana nga kinahanglan kinabuhi tang matarong sobay sa ebanghelyong Kristo maning kamot na sa pagpuyo, sobay sa pagtulun-an na gyud ng Kristo, pero naay pero usaon paglahutay anang pagpuyo sa kinabuhing Katolikong Kristiyano unway nahibaw-an sa pagtuo ka ng mga Katoliko ha. Mo bitaw nga hilig kanang mga migo na to nga mga dili Katoliko kusog kay mamado kay kabalo sila. Kadaghang gitawag og mga Katolikong inosenteng mga tagak. Tungod kay why ibang kaagan sa pagtuong Katolika. O tanawan ng gingon ni Propeta Oseas. Oseas Kapitulo 4 versikulo 6. Nangalaglag akong katawan tungod sa kakulang sa kahibalo. Wala ni atong 2006 klaro man nagkaayo nga tawag ining nisulti ang simbahang Katolika o Year of Faith dapat balik ta basic. Itudlo gyud ang basic catechism. Nahitabo ko yun lang ngawa man. Usap ako sa lecture na pag-abot sa ground, ingon pa ka dito sa imong formator nga ayaw na, dili ningon ana ha, dapat ingon ani, sundon ang ilang, ginoo ko. Ginabadlong mi sa una ana. Bigyan ng mga di-Katoliko, kay itudlo ng pagtuong Katoliko, kasi siyempre, mas lami man kung i-explain ang pagtuo kung na kay comparison. At the same time, usap po na ka, muhon ba kumbaga, usap po na ka fence, nga imuhang tawag ining gibutang sa mga Katoliko nga pag unas makadungog sila anang moong atakiha, makaingon sila nga di ni Catholic faith. Nagkabalo sila mo defend. Kasi man nahitabo ba din lang ngawa man? Muna, dalawa mga Katoliko karon, pangutan na out of 10, pangutan na sa pagtuong Katoliko, di katubag. Nga naman, tungod kay wa nang himusog ang atong mga pari. Malang, kita naman mga defensor Katoliko na ning kamot ani. Mga defensor lang ka na mga bagong mga nagtuon sa gitawag og pagpanalipod sa pagtuong Katoliko. Mora ning kamot in town. No kini ubang gitawag mga pares. Purigaba. Okay, manang parish priest must encourage and support the training of lay Catholic faith defenders. Dili ni grupo ha, kung dili ni ko ni tawag ini mission or tawag ini apostolate. Parish priest must encourage. Ay tabo ba din na? Sabi kong sa nag-obedience, kamo magkini mismo disobedient mo sa mando sa tubad rin. Nga mangita mo obedience na mo. Ay na lang. Thank you da. Ang kapal na sordo labi na about na ng misa, magsayaw-sayaw. Udro po na, masukuro ba sa isultian, may tungod na Sir Bemar. Kala man kong misa, mao na ang pagsubli, pag-offer kang Kristo dito sa cross. Yan sayaw-sayawan ni mo, pagpakan ni mo, di ka mauwaw sa mahal na birhen. Naala nga panahon nagluhod. Hilom mo bitaw nga ang traditional right sa panahon sa gitawag og consecration. Hilom nga naman tungod kay mo nang panahon na ba nga ningiob ang kalibutan tungod kay ang Kristo namatay sa krus. Mo nang misa. Ma'am Elisa Ferrino, yes ma'am. Good evening ni ma'am o sa imong pamilya. Sir Vel Alaan, naminaw si Father Robert Reyes o Father Flavi Villanueva. Gaba po mga pariya bitaw. Mga imo ko purigaba. Namay mga antay kuan ha, pero ako purigaba. Anong magkaingon mo kog purigaba? Amot pila kahi na pakumpisal nila sa matag adlaw. Yung sila nga nagatiman na mi sa mga tao, okay man na. Pero dili man na mo unang mission ninyo kay dili man mo mga social worker. Ang unang mission sa mga pari, saving souls. Naa sa ilang mga kamo ng pagluwas sa gitawag makalag. Yung sa may nahitabo. Di magkagnaa sila ito sa to, katong tawag ining walk to Jericho, sa ba to? Ito na yun, nagbinta-bindita pa sila, uba sa mga protestante. Yung baga, ginoy.
Ginoo ko abot og kapila po nangumpisa si Father Flavio ug si Father Robert Reyes. Nangumpisal ba sila? Diba? Sir Bert Dumagil ang pare sa Luzon, sir, mag-apil-apil sa mga politiko, manawagan, ipa-impeach si VP Sara. Actually, dili ko supak ang accountability, Sir Bert. Dili ko supak, ipailan naman nila si VP Sara. Oh, subin. Ipailan naman, pero dapat dili lang kasi siya. Dapat tarat sa dahon, gitong tanan, apil tong mga bisa sa pinakaubos, dapat apil. Pero nganong itarget naman lang si VP kay tungod kay VP Sara kay kuan sila tawag ining kanang sa ba ni threat sa ilaha pag-abot sa 2028. Actually, ang makapadaog kang pumudagan si VP Inday Sara karong 2028, ang makapadaog kang Inday Sara hindi iglesia ni manalo, tumilin naman sila. Ang makapadaog kang Inday Sara makatoliko rapod. Pustahan pa ta. Mga Katoliko na po. Nga, dili po ta ng pari, dili po ta ng obispo, kalaban po ni Inday Sara. Isa man iparang nila, mo sila kawatan, kapag na po na pribahan. Kung may mong gusto nangangawat yun, tinuod lang, dapat magpala sa kriminal. Dili tawag ining kuan, dili ng impeachment. I-file ng criminal case. Kaya kung ma-file si criminal case, preso din diretso na. Pero ganong kinalaban tangalo siyang office. Nga naman, kinasa ito, kaya pag matanggal si Inday Sara, tanggal mo lang bumbong. Kasi mo pala yelo. Ilog pink. Yan mo sa tunasod. Ay, nalang. Gubagam lang sa rimyan ng space kaya gipalayas daw sa simbahang Katoliko. Ego sa mag-apil-apil ang isyu. Mga wamanahan na, nimigay kasabot, simpleng tawag ining mga word yung sa ilang gipangbasta. How much more mag-apil-apil sila ng highly theological and theological discussions? Sir Juanito Javier, sir, good evening. May obispo sa Manila nagsabi, voice of God daw yung mga kongresista. Nasa tawag ining simba. Iabot ng opinion, Sir Juanito. Iabot ng opinion nga voice of God ako no to. Pero kung voice of God na dapat truth ang tawag ining truth ang ilaban. Dili man truth. Naman siya gitapunan kay half truth na ganyan yung i-present. Dili gani ang full but gihapon na. Dapat full truth ang ilang itawag ining kuan. Ilahang ipa-impeach si VP Sara o dapat naapoy mo lihok po ng mga pari nga mag-encourage po sa mga citizens nga mag-file og kaso abtong sa flood control tawag ining skandal. Dapat na yung mulihok ka na. O yan, anong hilo man nga to ang mga obispo na? Anong hilo man? Anong hilo man manyor? Di nagsaba-saba man may anong may aksyon. Huwag ka na atong sundon. Dapat i-action mo nyor. Dili lang kayo usa ka kung natantanawon ba. Kaya ang tinuod lang, dili si Inday Sara ang threat sa karon nga panahon. Ang threat ka ng daghang mga kawatas ng gobyerno. Mo ni threat. Kay damong na naapa na sila diha sa gobyerno. Damong na naapa sila. Dili lang kay billions ang pangawaton, ana. Sir Landry Ignacio, sir, good evening mo, sir, ug sa imo ang pamilya. Sir, di na ko makuhaan, sir, ang imong name, sir. Thank you, sir, ha? Thank you kayo. Daghang salamat for the stars. Thank you. Sir Rigel Riquindao, yes, sir, good evening. Sir John Ray Katang-Katang, yes, sir, good evening. Sir Joe Delantar, yes, sir, good evening. Ilang gibaboy ang misa, ilang ipasipalan, ay oo, tinuod na. Ma'am Geraldine Lauron, yes, ma'am, good evening nimo. Kami mga kadabuan, mi mga umpisal, kapila na jud mi balibari, paspari, kay wa man daw mi mortalasin. Mo ba? Ay na lang, ma'am. Ma'am Geraldine Lauron, gusto mo pamilya, ma'am, yes, ma'am, good evening. Pero sir, sa pito ka sakramento, ang Eucharistia rabay dunay dako kayong gitawag og kabaguan. Ang tanang rito, di pang bag-o nila. Pero giuna gyud nila Eucharistia. Giuna gyud nila Eucharistia. Nga naman kay ang kanang mga Eucharistia mo na ang living faith. Ang dogma of the Catholic faith, siya ang perfect expression according to Pope John III.
Siya ang perfect expression of the dogma of the Catholic faith. Diha ang unahon. Kaya pag mahilabta na, maguba na, hilabta lang ang pagtuo, tanawa ron, bisag kung saan lang ilang interpretation. Sir Edgar Montibon, yes sir, good evening. Gahi na ko no in terms of oral and argumentation. Hindi halos kasabot siyang gibasa. Sir Edgar. Sir Noel, bagay na, yes sir, good evening. Adunay paring adili mo support sa CFD, walay pagkabana. Normal na sir, ano man kay sa kuan pa ba, sila magbuot. O ingon, mag-video sa ito papa. Sir Robert, Abila, and Abila family, yes sir. And ma'am, good evening, good evening. And thank you kayo Nunay sa inyo ang natabang sa program. At the same time, sa personal nga tabang, lubong na dito karon ang uncle karong Tuesday po, sir. Thank you kayo. Okay, Sir John Bourbon. Kinaiya raman na sa tao, apat kilem nagbusordo nga pari-pareha sa ramang kalag sa tao ilang priority. Pwede. Sir Nelson Sabilion, sir, good evening. Sir, ang confession schedule sa TLM, lahi ra ba sa Vatican II? Actually, ang sa TLM good, mga pari, mga traditionalists before the mass, before magsugod ng misa, ilahag yun ng kuan sir, ilahag yun ng maghimo gud sa confession. Nagi pagpangumpisal ang pari magpagumpisal gid na. Yan na iba kampi nga pari samtang padulong ang misa, napay magpagumpisal. Di gid na mawala. Nga naman kay importante na eh. Sir Francis Clemenya, yes sir, good evening. Sir Alvin Webo, basig sa IFI to nga pari yan mo nang umpisal mo. Mo ba sir? Ay lang. Brother, si kahanap nagsabadista na vlogger permi sa wayon ng Katoliko. O yung tingog ni kahanap burag yan. Actually, ano sir? Kanang mga sipanaway sa simbahan Katolika nga naas gawas. Given lamang gid na nga ipanggamit yun ang sila siyawa. Kung magilain nagamit na nila. Ang nagamit anak nila ang yawa yun. Nga naman, ikontra man nila ang Catholic faith. Ang Catholic faith, gitukod na ni Kristo. Si Kristo ang founder anak. Si Kristo ang originator anak. Musugot man sila o sa dili, mudawat man sila o sa dili, ang originator, establisher, founder sa Iglesia Katolika o ang source of the Catholic faith o ng Christian faith ang atong Ginoong Jesucristo. So karon kanang mga gipanggamit sa yawa, maningkamot yun na sila og sungag ana. O ya para dili sila mailang ipanggamit sila sa yawa, mo na magtakuban na sila sa pagkaanghel sa kahayag. Usap mo sa may sulti San Pablo. Sabot ako na sa gawas. Sa may sulti San Pablo, kini mo mga tawan, ang yawa magpagkaanghel usab sa kahayag. Mo na sila. Kung gamit po sila nagpulong sa Ginoo, ang ikontra ko no, sa pagtulunan sa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Pero dali na sa sakpon. Nga naman, founder pa lang daan, sakpa na eh. Sa founder pa lang daan, sakpa na. Number two, kung masakpan ka na sa founder, questionable na ang imuhang gitawag teaching. Dili na pure ang imong teaching. Kaya ang gisaaran lang na ay pure, limpyo, nga pagtukat to namang iglesia, iyang gitukod. So kung kanang iglesia, siktahan nga imuhang gipasakupan, di kina iyang Kristo, questionable ang faith ana. So kung questionable ang faith ana, niya, makaluwas tayo na. Dili na tawag ini magkaluwas. Sir RJ, unsay kalahian nato sa Orthodox Catholic sa atong mga Roman Catholic? Actually, kitang mga Katoliko, Romano Katoliko, Sir Alvin, Orthodox punta. Pero Western. Kanang Orthodox Catholic, gitawag na sa Eastern Orthodox Church. Sa eastern part na sila. Kita gitawag po tag Western Orthodox Church or the Latin Church or the Roman Catholic Church. Kung sa may kalainan, pinaka-main na kalainan nato sa ila o sa atua. Ang pinaka-main na kalainan nato sa ilaha o sa atua, kaya sila din sila mo ilang papa. Di na sila mo dawat sa authority, sa person, and sa office sa Santo Papa. Buti pasabot Sir Alvin, wala sila giilang Santo Papa. O di po sila mo ilang Santo Papa. Okay, they are schismatics. Kita naman tayo sa Santo Papa. Kaya ito man tanang gingon ni Kristo nga,
Ihatag ko kanimo ang mga yawi sa ngarian sa langit, ang imong idili sa yuta idili sa langit, ang imong itugot sa yuta itugot usab sa langit. Nya kana nga declaration buti pasabot niya na si San Pedro kitagaag na kung katungod nga maoy mangulo ang himong amahan sa tibuok katilingban kay Isaias 22:22. Sumala pa ng propeta Isaias, ang hatagan sa Yahweh sa balay ni David mamahimong amahan sa tibuok katilingban. O na nga nito uta sa primasyo ang pagkapangulo ni San Pedro. Nyawan mo to ang sa Diyos na. So muna di akong kalain na to, sir. Sir Carlos, silang po yung sagot yung Tinoo Brad, ang pangitabo karon ng kagustuhan sa atong Ginoo about sa pangitabo sa atong politika karon. Ang tuloy gitugutan sa Ginoo. Dili kagustuhan, dili kaubuton, pero iyang gitugutan tungod kay ang nasod Pilipinas why pagtuo. Dili naman ta Catholic nation. Dili po ta Christian nation. Anong dili man ta Catholic and Christian nation? Tungod sa hinungdan anang balaod nato nga separation of the church and state. So kung dili ta Catholic nation, kung dili ta Christian nation, yamingon sila girespeto namo ang inyong pagtuo, kung ano siyang gituuhan tinuod na para sa matas balaod. Oh, buot pasabot, gipariha sa atong gobyerno ang tinuod nga Dios ug dili tinuod nga Dios. So mo na gitugutan sa Ginoong Dios nga mayngon ani ta. Ngano man kay kita mismo miuyon anang maong mga balaura nga gipanday sa mga Pilipino nataptan sa pangunahuna masun. Wala Sir Carlos. Wala po kayo nadungog nga pare sa Latin Mass nga nag-rape. Actually na ay mga ingon ala si Ray Ramos pero rare lang kaayo nga may tabo. Unlike karon nga panahon nga daghan. Ang tulo sa log heresy o niyang heresy automatic communication man and ingon man si Saint Bellarmine, Robert Bellarmine, di ba sir? Sabi to na wala man. Wala ay kagahom. Ay yes sir, tinuod na. Bakit akong yung invalid? Di ba invalid? Oh, nya pagka man nagamater magudpud na ang tawag ining statute sa balaod, nagamater pud na sa responsable nag-implementar sa balaod. Sir Ray and Ma'am Sheng, good evening. Amping mo kanunay, Sir MJ, Sir unsa kay objective sa nabsordo nga ilaman baguhon particularly to destroy the Catholic Mass. Wala man ay objective. Mabito nga din nga kita halos. Yung sila nga naba ng FSSP, ICQSP. Wala na kung sukan pa konsuelo dibobo na lang tungod kanang SSPX. Gusto dibobo na lang wala. Ako wala ng SSPX. Sus, hagber na nawa. Hagber na nawa. Sir Demi, Sir Diago, sir, good evening. Ma'am Elizabeth and Sir Romel Cabala, good evening. Sir Peter Paul Ungabia, sir, good evening. Kisa tong kandila sa imong profile, sir, ang uyuan sa kong misis. Masuod kay nako. Namatay. Okay, Sir Jason, may gabi, sir. From Mandawi City. Genuine question lang po, sir, sa consistency space about state of grace, sir, if may tabo ba na. While nasa Novus Ordo, bisan paggalikay sa mga mortal sins at the same time. Actually, sa mga theology magud nato, ito ang maghihapon tanga na ang gihapon mga valid sacraments na nahitabo bisan pag Novus Ordo ang tawag ining ginagamit. Kaya lagi ang objective sa Ginoong Diyos manggod to save souls, di ba? First Timothy chapter 2 verse 4. Karon, so ang mahitabo ana katong tawag ining mga tao nga nakadawat unya wa sila kabalo ba. So katong ilang mga pagka-inosente na umuti pamasahin nila nya naningkamot sila, receive dawat sila sa grasya. Ang Diyos maluoy dito nila. Pero kung panalitan og nagkabalo ka nga naay tawag ining problema unya pagkahuman ni paundayon ni paundayon gihapon dito sa butang nga kabalo kang sayo. Si may tawag si mo na sin of omission na. Diba? Sin of omission ka na. Manako, dili ko, musukan pa. Bahala mo may musukan. Ang katolik ko, huna rin nani mo. Ang sa nag-excommunicate na, subit. Kaya kabalo man ko nga, we are excommunicated by the modernist and liberals. Klaro ano? Meron po nga, mag-excommunicate ka, matawag yun, mabulag ka at mga irihis. Diba? Okay.
Okay, Sir Jerome Kitorian, Sir good evening. Sir Jeff, dili mo yung sa FSSP. Yeah, tinood na. Di sa ligikan. Sir Jeff. Sir Gerson, Sir Jay, sa inyo mainguan karon ng ubang diocese mag-TLM na. Ay, good thing na. Na mag-TLM sila, Sir Gerson. At least napukaw sila tungod sa SSPX. Iba, at least makakita ng tagmisa. Pero problema na, wali na po na na. Usaon? Basig, ang uban anak, nakita biya ko na ay mga Latin Mass Society. Baka nang gwapo kay Latin Mass Society niya. Pagkahuman, Latin tuod ang misa, pero ang urdo gamit, tumusurdo gyapon na. Maugi hapon istorya. Pero kung malipay ko na ako, nindot ta. Nindot. Naanay tawag ining mga misa sa ato ang mga kasimbahanan karon. Traditional mas. Pero problema na kung naa mga misa niya dito sa tuktok bukid, wag gyapon. Wag gyapon kung sa ba, wag gyapon pwersa kung baga. Mayon nga wala religion makaluwas kay mao daw na ang Kristo ang gituuhan sa mga Protestante. Si Rita Bino, ingna na inyo ang layman diha nga. Pag seminar og balik. Okay, pulos kang klaseng kapag liman. Ang imong gituuhan, ang imong gitudlo dili pagtuong Katoliko. Sa Ginoo ko, dili pareha ang Ginoo nga atong gituuhan ug ang Ginoo sa mga di Katoliko. Kanang Ginoo sa mga di Katoliko, piki na. Bisan pagkapila sila mo ng Biblia. Bisan pagkapila sila mo angkon nga tawag ining ang amo ang Ginoo ng kasos Biblia. No. Piki na. Nga naman kay kanang ilang pagtuo sa Ginoo ko, dili mo pagtuo sa Iglesia Katolika. Kung dili na mo pagtuo sa Iglesia Katolika, iya siyawa na. Sa komento ni mga nang mga Katoliko nga nag-ingon ultra traditionalist ay laham ng title sa Jesus Pading. Ilaham ng gito nga gihatag, pero walay ultra traditionalist. Ang nakasimbang Katolika, traditionalist lang o modernist. Kung dili ka traditionalist, modernist ka. Wala ditulo mura man na ilang gimong classifications ko no kay para matawag ining malahi ang SSPS ug katong nagpailang nga mga traditionalist nga duha ka bugnaw. Duha ka bugnaw mga Kristiyanos. Katong Diyos mga sa mga Romano ba duha ka bugnaw. Namamangkas dalawang ilog. Sir Chris Pontini, Sir good evening. Pero namin nabasa dati, Sir, isa daw ang Western Orthodox o Southern Orthodox, pero nagbulag daw sila, Sir, pwede enlighten. Actually, walay Southern, Sir, Eastern o Western na yun. Kaya referring man na sa Eastern Empire o Western Empire. Before 1054, usa lang kamo Catholic Church na sa Western Empire o Eastern Empire. Sa dihang nabulag sila ni atong 1054 mo na nanay classification sila Western Orthodox and Eastern Orthodox. Yan. Ma'am Marjonella Maarat or Sir Marjonella Maarat, yes sir, good evening ni mong si Montibog Pamilya. Sir Edito Balabay, sir, good evening. Sir Aris Rabi, good evening. Problema TLM Batnovos ang sermon mo lagi. Mo lagi ma'am and Sir Romel mo lagi. Ay, delikado. Kaya dapat manggod, pag naamanggod ang traditional mass, kakibat manggod din na ang tawag ining traditional teaching. Di kita pwede ibuwag. Kaya pag mabuwag na, murag kag nikaon og ilaw-hilaw. Ano ba? Okay, Sir, layo ra di ay ning crisis atong nasod. Ay, layo ra kaya, Sir. Ay, layo ra kayo. I-search na good ninyo ng kuhan, i-search na good ninyo ng French Revolution. I-search ninyo na, kanang French Revolution. Muna nahitabo simbahan karon. Pag di ka mo tuob, patiran din ka, hinuon kang, bitayon din ka. Hindi magagpila ka, pari atong panahon, not less than 30,000 priests and bishops kipamatay ang nga panahon. Kanang French Revolution. Kaya nag-profess of Catholic faith. Yang unsa man na kanang pagpatay karon sa karong nga panahon, that is excommunication. Sir Raymond Rito, sir, good evening. Sa tuloy last simba na ako naggamit sila per o paternoster na Latin na shock gani ko kay dili ko kabalo. Dapat kabalo ta siya sa mga basic prayer nga Latin siya dapat kabalo ta. Katoliko man ta. Naman ta sa Latin Church nya dito kabalo magdilatin pagampo. Dapat kabalo ta. Sir Arjen, na ako'y concerned ba na ako'y ipareklamo nga pari kay nag-communion ko sa tang mao akong gusto tapos paggalawat na wala ni sugot ang pari gibiran niya akong kamot
ug kusog tapos kasab-an ko niya sir o gisagitan kay sa kamot ra jud lagi daw pwede ko na ireklamo. Pwede gud sir. Pwede gud na mo na ireklamo sa obispo kay mo man na ang imong preparable nga mudawat ka sa Santisimo Sakramento. Ya posible ka ng pare nga naghatag si mo sir, nagpakalawat si mo, wa na pud pagtuo sa real presence. Kasi nood lang kung kanang pare nga nagtuo sa real presence, di na mo hatag kamot, diretso sa baba nimo. Nga naman kay pamahulog na. Bisag usa lang ka buok partikel nga mahug ana. Matamag-tamag ka na. Pagbugal-bugal man ang Kristo. O tanawa to nahitabo nga bag-o lang. Si G. Christ nakakita og tawag kaning konsekente do sa gawas. Sa simbahan, sa kasada na gid mismo ha. O saon to? Pinakap tong gitawag wala kabalo, matamag-tamag kanto. Kasi manubag ato, pinakaw ng obispo. Naganya kay nakitaan. Sir Joseph Ibanez from Macalinan, Davao City. Yes, sir, good evening. Sir Victorino Tabudlong, yes, sir, good evening. Sir Danilo Sumanping, yes, sir, good evening. Ask ko nimo Sir RJ katong El Shaddai Katoliko daw to Catholic Charismatic. Katoliko pero Protestante kinaya. Sir Tino Visa, yes, yes sir, good evening. Yan, tinuod na sir. Ang positive side sa TLM sa mga parokya na may in love sa right, og panahon wag tangon ang TLM, sure ko dili na mo balik sa binag-o na misa. Ya, tinuod na ma'am Sir Romel. Ultra matanisip man sila karon sir, obey sa Pope maskin ga-approve na og mga di panudlo. Ay oo. Tuo siguro sila ba nga matag sulti sa Papa, matagliyok sa Papa, infallible. No, mali. Mali. Di na mo, mali. Mali na nga notion sa atong faith. Mali na. Ang Papa di man na siya Diyos. Tao man na siya. Ay, nalang, uy, dali araw, imbis magtapik, punta ko, segmentay size. Dali araw. Sir, Siarog, di pa sila magkasabutan na puro pare, gipamatay sa una, wag gipastoy. Actually, sa panahon ni King Louis XVI, paglingkod ng good niya, gitagaan po niya pabor ang mga protestante. Pero tungod kay nadaog man siya sa National Assembly, katong tawag ini mga liberal sa mga modernist paghihapon, tanaw, ihaw siya. Igalutin siya. Yang asawa po, igalutin gihapon. Oh. Ya, nahagba ang tawag ini ko, nahagba ang Catholic Kingdom of France. So nahitabo siyang komunista. O anang panahon na kisa may nakig-away concerning Catholic faith, simbahang Katolik ka ra. Kisa may tawag ini daghang mga martir sa simbahang Katolik ka ra. Pero kanang di man naiskutan sa mga protestante. Nga naman. Anong di man naiskutan? Kaya dili pabor sila ha. Sir Mark Geran, yes sir, good evening. Diri sa Batangas sir, St. Augustine Church, isaw-saw ni Mustiya sa Pino Papa. Nada ka karon sa kuan sir, Batangas? Sir Mark? Stilada ba na? O ba? Abuso man na. Nagpadala na ko sa Digos ng obispo sir og letter pero wala gapansin og gidedmar ako unsay buhaton nako sir. Wala gyud kay mahimo ana sir. Ano gyud kay mahimo ana sir? Sir Peter, ano gyud kay mahimo ana? Wala akong giingon nga tama ang gisulti sa SSPX. Ng mga obispo nga naata sa tawag ining grave necessity. Sir RJ, pwede ba Japon ta musimba sa Orthodox? No, dili sir. Nga naman kay dili man sila motuog Santo Papa. Kasi pag valid na ilang misa, di na motuog Santo Papa. Sir Mark, mo ba? Ano sir ka nagbalin ka Sir Mark? Sir, nag-debate sa iglesia ni Manalo sir, hadlock na sila sir. Nahilo man po ng iglesia ni Manalo karon sir. Wala po kayo nagkatubang tag iglesia ni Manalo. Sir Orlan Serdan, yes sir, good evening. Regards to bro, anak Kadasi Rosales. Sa nakatog na sa bro? Nakatog na? Ay, nalang. Pero secret ang salita ng Santo Papa. How come po, Sir Brad, nalilito ako. Mahimo lang. Ang Santo Papa manggod, namang gusto doon ka function, Sir Carlos. Nasa doon ka function. Na siya political function. Na po siya gitawag og religious function. Pero mas dako gyud ang iyang reliyosong function tungod sa hinungdan nga
ang iyang gi-govern dili lang kay simpleng nasod kung dili usa ka religion kanang gitukod ni Ginoong Jesucristo. So, mahimo lang siyang perfect sa iyang gisulti, mahimo lang siyang infallible sa iyang ipangtudlo kung mutudlo siya concerning faith and morals. Either mo gamit siya ex cathedra katong pinaka-supreme ko niya nga bisag pag di siya mangutana sa mga obispo pwede niya buhaton, or mogamit siya ordinary magisterium or ordinary power niya, provided na always siyang nagaagad dito sa iyang mandate nga preserving the Catholic faith. Muna Sir Carlos, pag mugawas siya diha, so buti pasabot, wala na siyang assurance sa pagka-infallible o sa oras sa pagka-dili masayop. So, every time nga ang Papa musulti, munang kita mga Katoliko, kabalot na mo bantay. Kini ba yung gisulti, personal lang niya. Kini ba ang iyang gisulti karon in the name of the church ba ni? Yung in the name of the church na, ay, sunod ta na. Kay faith and morals man. Pero kung iyang opinion, theological opinion, for example, katong tawag ining giingon ni Pope Francis nga, I believe in God but not in Catholic God. Iya ba itong opinion? As a theologian, wa man siya nag-invoke og iyang authority as Pope. So, di yung kumutuwa to. Diba? Sa ingon ana, Sir Carlos. Mo lagi Sir John Paul. Sir, limbawa sa Byzantine urban pang rito nga dili Roman Rite. Wala problema sa ilaha. Wala problema ilaha, sir. Sa ilaha, wala problema sa ilaha. Pero dapat igapot na musimba doon lagi mga schismatics man sila. Sir Jeff, sir, usawan man na sir sa canon law basta nag-believe na naay state of necessity, the excommunication and granting na walay state of necessity, malesen ang penalty. Pero kinala pa iagi og kanang kuan sir. Iagi og sententia ferendi. Buti pasabot ni ana iagi pa sa due process. Diha pa na i-weigh in nila kung kuan ba gyud tawag ining makonsider ba ang gitawag og reason. Pero ang problema sa gitawag og kanang itabo karon nahimo ang crime pag og magibitay sila. Di ba? Muna kung sukuan pa ba pangilara po dana eh. Ay nangilad kayo. Karon gi nahimo ang crime pagka og magibita diretso wala due process. Mo sir gibadlong naman sila, gikuan naman sila. Tinuod bitaw nga naay tawag ining mga warnings. Pero wala pa man nahimo ang crime. Ano sa man day mahitabo ang tawag ining due process? Mahimo ang due process after nga naa na mahitabo ang gitawag og crime. Dili before nga ikuan pa ang crime. Dili kung sa preventive measure lang sa gitawag og Vatican, okay man na nga naay gitawag og preventive measure, pero ang problema lang ana kay dili papa nag-issue decree. Mo man ay problema. Kanya akong katawan na kading mga erehis pod, mga modernist pod, mga defenders, mga defensor, pakpak sila ang excommunicate ng speech. Kabalo ba mo nga every time nga naay ma-excommunicate nga tawag ining Katoliko before the Second Vatican Council, maghilak ang simbahan. Kalag iya kung gitangtang. Nya kini siya nang lipay. Miyabag. Diba? Ay, nalang. Sir Carlo, kanang ributong nga ipatunob sa ulo pinagi, ano? Kanang ributong nga ipatunob sa ulo pinagi sa pari o kanang kamot nga ributo ni Pius. Doktrina Roman Catholic na gud ni Sir. Actually, kung man siya mga sakramentals pa na sa Sir Carlo. Mga sakramental ba? Ano yung mga action nga? Mo-touch lang ka, muhikap lang ka, bisan usang party anang butanga, kada kalambigitan sa Ginoong Diyos, okay. Pero ang dili pagtunang sa Iglesia Katolika, nang iima ng ilong ng Diyos. Ano di pagtunang sa Iglesia Katolika? Yeah, tinuod lang siya Ryan Versosa. Good evening, sir. Tapos giinan pa jud ko sa mga pare sir nga ako pa daw ma-excommunicate kay gipatagkar ako. Jud ayon ning Bro, PJ Talaba, yes bro, mayang gabi. Nakalangkad na log kauban na bishop nag-bless sa 50 years anniversary sa duha ka LGBT ebidensya na nga ay oo tinuod na sir. Yan na pagid gibag-ong gi-appoint karon sa Amerika nga pro-LGBT. Unya tawag ining nagtudlo nga ang tawag ining ang sodomy dili sala. Tudlo ang sodomy dili sala.
Yung bag. Di ba? Sir Carlos, sir, among mga superior sa Franciscan sa una, basta na ay mubiya ng seminarista, maglatigos kaugalingong dito sa ilang, ay oo, even, naga na history gan si John Paul, na maglatigo. Na yung mga history, pero karon di na pwede, mga santos ang ingunahan na eh. Katong kang Saint Padre Pio nga canonization sir, gidawat ba na sa Saint Vacantist? Wala ako kabalo sila kung gidawat ba nila, pero sa kuan murag wala na gidawat. Pero i-declare man o sa dili si Saint Padre Pio Santos magito, klaro magito. Santos magito. Gusto kay kung musimba sir kay kaso layo jud kayo. At least once a month lang St. Peter Paul. Iguman na ninyo, pila naman pamasahe gikag Santa Cruz palug Davao. O di ba sabay ka nila ni Sir Sir sa ba ni? Nila taga diha nga nagasimbahan. Pwede magkamasabay. Sige, ato rin padayon by tomorrow. So, wala pa nakapag-follow sa mga pages. I-follow ito mga pages, RJ Roland Sandro II TV Polipunto Gaming the page, Kuya Apollo sa page, and RJ's Vlog 2022. Pwede sa mag-send din na ang Facebook stars. Kung sa ito ang mga channels, so wala pa nakapag-subscribe, subscribe din yung mga channels. Delay Catholic, Apollo sa Official, RJ Sandro II TV, Kuya Apollo TV, and Barrio Kawalan Religious Forum. And pwede send po, mag-send din ako super chat sa super text. And yun, sa mga Katolik kung gustong mutabang, gustong musuporta sa itong programa, pwede nyo ipadala ang inyong tabang suporta sa itong programa, pilagi sa mga account numbers, manakaw sa mga skills, sa nagadagan ng information, o pwede sa mag-message sa itong page kung bayari mit sa inyong pagpadala. Daghan kayang salamat in advance. Sabihin na karon na kinahanglan na pagkaayo kami ang mga magkalagi, wala may mahimot din yung mga sir, mga ma'am. Kung wala ng inyong tabang, kung inyo ang gitawag o suporta. Okay. Igsuon man ako si John Paul. Mao ba? Sir Peter Paul, mao ba? Pwede mag-uban. Mayo madayon na itong inyong dili. Pohon, Sir Bel. Pohon. Before Vatican II, Sir, daghan mang mga mystics nga nahitabo sa karon, Sir, wala na ba? Actually, layo na magugayo ang grasyas Ginoo karong panahon na kay si sister o si father kusog naman kayo mag-Facebook. Hala, Sir Bemar. Sige. So, atong isin na itong program sa Pagampo. Tumingin po sa pinag sa Pagampo. Namin ni Padre Fili, et Espiritu Sancte. Amin, Ave Maria. Grazie, Pro de Monostecum, Benedicto Timiliaribus, et Benedictus Fructus Ventris Jesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. O Mary, conceived without sin, pray for us who have recourse to thee, and for all that have recourse to the special missions that always recommended to thee. Amen. Eternal rest unto them, O Lord, and let your perpetual light shine upon them. May they rest in peace. Amen. Naman ni Padre Fili, et Espiritu Sancte. Amen. And amen. Sir Peter Pulungab, traditionalist Jude among gusto, sir. Tungod sa imuha, sir, nakabalo, iya sa Ginoo ang tanan, sir. Iya sa Ginoo ang tanan. Sir Christopher Flores, yes, sir, naabat ELM, there is about one, sir. Amot wala ko kabalo o nagpahigayon bang diocese, pero naay as a Springs Chapel din sa Butuan na city, sir, Christopher Flores. Kalimot ko sa address eh. Yan. So, lang. Ito lang i-post na ng pohon. So, gikan na namin si Tuwan si TV Polipunto Gaming ito gipanguluhan ng gipangunahan sa Lay Catholic, Paul, si Official, sa mga kaubanan sa Lisya, sa mga Katolik kong nagasubaybay, nagatabang, nagasuporta sa itong programa, kinin yung ubos, nga lagan ng sa pagtong Katoliko, Sir Arjus, temporaryong mananakiming umingon, Ecclesiam Servire, it fidem Catholicam Defendere. Mayang gabi na lang, Ave Maria, Viva Christ Rey. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Polipunto Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologist International Official, RJ Sandro II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo
sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.